Ang Dios Elohim nga mao ang Dios Amahan o ang Dios Inahan kanunay nga milihok sa buhat sa pagtubos nga magkauban sukad sa paglalang. Ang Dios Elohim kinsa mitawag sa iyang kaugalingon nga nato mibuhat sa langit ug sa yuta sulod sa unom ka adlaw sa sinugdanan. Sa laing pagkasulti, ang Dios Amahan o ang Dios Inahan magkauban nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang butang nga anaa niini. Bisan human sa paglalang, ang Dios Amahan o ang Dios Inahan magkauban nga milihok sa buhat sa pagtubos. Ug miingon ang Ginoo, busa mga naog kita ug libugon ta ang ilang pinulungan aron dili sila makasinabtanay. Didto gilibog man sa Ginoo ang pinulungan sa tanang tao. Miingon ang Ginoo, mga naog kita ug libugon ta ang ilang pinulungan. Kini nagpasabot nga ang Dios Amahan o ang Dios Inahan magkauban nga mihunong sa buhat sa pagtukod sa Tore sa Babel. Kini nga record sa Biblia mipakita nga ang Dios Amahan o ang Dios Inahan magkauban nga milihok sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Dugang pa ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan magkauban usab nga namili og mipadala og mga propeta. Kinsa may akong ipadala ug kinsa man ang moadto alang kanamo, busa miingon ako, aniya ako, ipadala ako. Ang Dios wala miingon kinsa man ang moadto alang kanako. Hinuon ang Dios miingon kinsa man ang moadto alang kanamo. Kini nagpasabot nga ang Dios Amahan o ang Dios Inahan magkauban usab nga mipadala og propeta. Sa pagbuhat sa tanang mga butang, ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan magkauban nga milihok. Sa dihang gipahunong ang pagtukod sa Tore sa Babel, ang Dios Amahan o ang Dios Inahan magkauban nga milihok. Ang Dios Elohim kinsa mitawag sa iyang kaugalingon nga nato. Sa laing pagkasulti, ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan magkauban kanunay nga milihok. Busa, sumala sa mga pagtulunan sa Biblia, kinahanglang mutuo ug musunod kita sa Dios Elohim kinsa mitawag sa iyang kaugalingon nga nato, Dios Amahan ug Dios Inahan.